Hi guys, nako diri sa balay sa akong igagaw. Sa yung buntag pag yun. Kuya! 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 Akong manghod nga pating. Ah. Nalanta ko is nga mga istorya about sa mga sa kong YouTube upload nga walay mga edit kaysa kuha manggod kuan kalingawan dato na ako lingaw so moto wala po ko nag-assume na mag-like sa akong mga YouTube upload kay kabalo gid akong batig kaayo pero salamat day salamat wala ko kabalo kung kinsa man tong mga nag-like sa katong mga YouTube upload nako pero salamat din sa pag-appreciate ug pag-like. Thank you, God bless ug sa uban pang ipang-upload nako. Thank you and good morning and stay safe. Bye bye.